Ay, magandang buhay. Thursday Charles na po ta. O, ang akong menu karon kay piniritong kamunggay. O, piniritong kamunggay, kuis. Nakasway na mo. So, ang atong isagol ani kay harina. O, harina. So, syempre, harina o mga lamas, di na mawala kay pang dagdag lasa sa ato ang niluto. Okay, so tanawang manan ako na siya ad-ad nga. Gitagod-tagod na jud ko na ang kamunggay mga kuis. Pag kumana ko og kuros. So, mauna na siya. So, gimix na nato. So syempre no, pun isa ninyo og kanang kuan oy cornstarch para mukaging ang inyong luto. So dili na siya ma-absent sa tuang pinirito kay para mukaging si ana ra mix mikos. So na mix na siya. So tanawa mga kuy, so na mix na siya na mura na siyang nakot sa ato ang harina o cornstarch. So nawala ang atong lamas din ha. So syempre mga kuy, ato po siyang punan og kanang kuan. Okay, black pepper ni siya mga kuy, pero depende ra na ninyo, optional ra na kung ganahan mo mubutang. Okay, so ana ra dayon. So isunod na sa dayon nato ang usa ka itlog. So usa ra jud na ka itlog ang atong gigamit mga kuys kay pang pakuan na pang kupot ra na sa iyahang kuan. So para dili siya magbuwag ba. Magbuwag. Agoy. So ana mura mag-relate sa balita. Agoy. So imikos-mikos lang siya mga kuys para magpilit ang tanan, magpilit para di magbulag. Okay. So dayon natay usa ka basong tubig diri with ice cubes. Kailangan bugnaw ang inyong ibutang ana nga tubig mga kuys para sekreto nga muas mo crispier ang inyong kuan fried sa ani nga luto mga kuys. So gibutangan na nako din og 5 ka ice cubes. So depende ra na ninyo kung tanaw ninyo nga murag basa ra basa. Pero tanaw ninyo nga basa ra siya mga kuys. Butangin ninyo additionally og kanang harina og cornstarch para dili kay siya kuan bungkag ba. So ana ra siya depende ra na ninyo kung mas ganahan mo nga lapot istanan o kanang usa ba kanang kaging kaayo, so depende ra gina ninyo. So karon humanam na siya timpla mga kuys niya ako siyang gi additionalan og cornstarch og harina gamay. So pila ra may pag-istorya, so ato na siyang gibutang sa kaha na to. Okay, mao na siya mga kuys. So tanawan ninyo. Yeah, 13. So ayan kamungging. Ano siya kuys, i-try kanin ninyo as in lami kay istanan unya masustansya pag yun with egg ni siya nya preskong kamunggay. So kugilan ta diskarte para na isudaan. So ana ra siya mga kuys. Simpleng luto ng Pinoy. Ayan lang. See? Lami kay istanan. Tan-aon pa lang nimo lami na kay istanan. Kung ganahan mo mukaon og kamunggay. So ayaw yun ninyo sayang nga inyong kamunggay nga pagkadaghana o labong ros mga kamunggay mga kuys. So pag buhat din king ani dari pwede gay ninyo ibaligya mga kuys. So pagpugi lang as in lami kay tanan. Sa inyong nauna siguro pait siya pero dili gid siya pait. Ako pa na siyang gitagod maayo pero di kay as in dagmay kay murag nadali ko kay pati nang gutuma. So karon gitingugan pag ikustiki sila na gitila. So pila ra may istorya, so naluto na. Ala lamia oy. Kulot na sang bahaw ani ron. Okay, naluto na akong recipe for today's recipe. Ayan for today's recipe kay pritong kamunggay. Pritong kamunggay kinsa may mukaon diha. So kaway-kaway na lang sa mukaon din ha og kamunggay. So guys, grabe ba jud ni ka kuan. Grabe kay ni ka masustansyang kamunggay. So kinsay mga ganahan mo luto din ha. So pag try na mo kay libre na gini nga sudan, lami pa jud kay istanan. Ya crispy pag yun kaayo as in. See? Nagkaon na si Manang. So dili maklaro ang atong kuan. Ti ara koys. So, crispy kayo no, paka-paka lang agi. So, ana ra siya mga kuys ka crispy. Okay, so diri na lang tataman mga kuys. Hantod sa sunod na to nga mga videos. Bye-bye!